pagsugod sa relihiyoso nga kalihukan sa sinulog, gipahigayon sa mga deboto ang Walk with Jesus. Gikan sa Fuente Osmeña paingon sa Basilica del Santo Niño, ang Walk with Jesus gidagsa sa libuan ka mga deboto nga nikuyog sa prosesyon sa imahin sa balaang bata, Senyor Santo Niño. Ang Walk with Jesus nagsimbolo sa pagtuo sa paglakaw kauban si Hesukristo. Pinaagi ni Senyor Santo Niño usa ka kinasingkasing nga pag-ampo, pagpasalamat ug pagdaig sa gasa sa kinabuhi nga Kristohanon. Ang fiesta ni Senyor Santo Niño nahimong mabulokon sa pagsaulog sa Sinulog Festival. Istoryang may labot ang Sugbo. Munching Auxtero, Sugbo News.